Thank you, thank you. Okay, ang atong sutang programa matagan ng pagdagan, no? Pinadakin is usa ka lalaki nga mapatawag lang sa ngan nga Julian. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan ang atong sender si Julian. Kinang problema bahin ni sa kong asawa nga doon ay mga lihok ba nga murag dili maayo. Kay kini kong ko asawa madudahon kay ni. Pero na inyong masabtan ako sa gilanon ingnon ko na pagsugod eh. Please release me, let me go. For I don't love you anymore. To waste our lives would be a sin. Please release me and let me love again. I have found a new love, dear, and I will always want her near. Her lips are warm while yours are cold. Please release me, my darling. Let me go. Indot, oy! Release me naman ko ng kanta mo. Ilngiga sa kumbana. Ay, practice mo kik maayos kanta. Para asa man ang iyang gi-practice? Para asa na? O para-asa? Niyabag ka na din na. Si para-asa. Ay na lang, Julian. Ay na lang. Nainaong ni Si mo. para-asa ba? Maro pa sa nang marukoy ng naong mo. Sapa na din na. Uy, taka man ka. Gahapon nagkatakanta ka. Karon nagkatakanta na sad ka. Para asa mo ginang imong kanta, ha? Para asa na? Ay, para lingaw-lingaw na nga wala digda. Kung ikaw, nasuya ka, ala pagkatakanta sa digi mo. Unya kay wa man ko'y pangandaman para ana. May magdakoy na ibgan kay akong pangandaman. Singan? Hastilan, ay nalang tahulian. Wa taong kumataw si yesterday. Mao nga di ko ni mo mailad. Digna. Unsa pre? Ingon anak kasilusa yung mga asawa, pre? Oh, pre, has kang rabiha bayan na. Pre. Inana gina, pre. Basta may gugma ni mong maayo ay mong asawa, pre. Ana gina, pre. Pero sobra sa pre. Murag di na maayo. Gawas pa. Nganong siya mag... Siya mo siya na maayo. Ha? Nga, maayo mag si Coco Martin ta diri nga mura man tataw diri si Dingdong Dantes. Ha? Si Lusan nga sa waha pre oy. Mata ni, pre. As kang rabiya na, pre, no? Oh, ingon yun anak. Ingon ni anak, pre, lagi. Basta may gugma ni mo ang imong asawa. Nung unsam taong ka, pre. Ay, anak. Pero yun. sobra na pre. Murag di na maayo. Gawas pa. Anong suyam sa mayan ako, ha? Sa ako nang gingon ni mo, may mag Coco Martin ko. Ha? Nga mura raman ko si Dingdong Dantes. Si po, kilate, eh. Ba, di ka pre, oy. Bita, pre. Mina, pre, ha. Ako katambag ni mo, pre. Pag-istorya mo, pre, ha? Mag-heart to heart talk mo. Kasing-kasing, kinasing-kasing ba? Nya, samtang nag-istorya mo, pre, ay, ipabati ni mo nagmayo ang nga mahal mo kayo siya, pre. O nya, pasabto na yun ni mo, ha? Imong ingnon nga, day, or langga ba pinang dita ba? Iyo, napasilos na ko langga ba? Kay bisag okbon pa ni mo akong kasing-kasing, ha? Ug yung laing makita sa soni ni, ang imo rin yung pangan, ugwa ni lain pa. Ana ba, pre? Silbing imo pasalig niya, pre, nga, kuan kuan ba, nga sitar kagyud nga, ang imong pagmahal niya niya. Mao ba, pre? Huwag yun na ilayain, pre, siyar yun, imong pasapun. Sakto yun, imong siyar yun. Mao ka, pre? Oh, pre. So, ayun na, pre, ha? Kaya ako sa una, pre,
Mo sining gamit ako og kanang mga formula ba? Pure mula sa akong asawa. Silusa po na mo asawa, pre. Ah, grabe ka silusa, pre. Mas grabe pa ka silusa sa mong asawa, pre. Mo, o ba? Uy, bida. Kutob sila makita niya nga naa sa akong liyo. Ha? Iyan ang wayon, pre. Ha? Kay nagtuo siya nga nagsunod-sunod na ako. Bida. Kuya, wagod. Ang last good na mong away, pre. Last nga away na mga. Grabe na gid kay, pre. Gibugro yung mayo ang naa sa akong liyo kay nagsunod-sunod na ako. Ha? Mura na ko siya buang nga nagbugno. Nga naman, pre. Anong mura man siya buang, pre? Kinsa may dilim kaingon nga mura na siya buang nga yang gibugno nga. Ang ako man ng anino. Ay, bamatay kay. Ingon kag kara. Perti niya bugno, pre. Ah, perti bugno niya. Mura na naman siya buang. As kang gawa lagi, pre. Anong ibugno mo sa niyang imong anino? Kay nagsili ko nagsunod-sunod na ako. Tito! Pagkatahong mo gayud nga sudungon. Yan ang imo Uy, noon sa maladig na. Iya man gipanguha ang mga bulingon ako. Ay, ating labhan. Magoro. Day, stay, day. Manlaba ka? Dili. Oh, abi na ko manlaba ka. Yung samli ni mo na ako mga bulingon. Kining puluha ba? Mo na mo gisulob gahapon no. Ano naman? Nganong baho naman eh. Oh, tural, bulingon ako na. Dili. Nailaig bahong nasagol. Sa mga sagula. Kini unsa man ni baho ah? Ay, sus ni mo digna eh. Magsagol ka na ang baho, di ko naman siguro kung saan na ng baho, ah? Bulingon ako na. Ah, dili. Laing gining baho ah. Unsa lagi baho, ah, oy? Bahong angso. Ah, kabe na kung saan baho. Kakidorte mo, oy. Bisa kung saan ako amaama ko kagalingon nga dili maglagot sa kong asawa pero inaakto kayong babayhan na oy. Murang nangita yung bikil ba? Unya to. Paitan yung babayhan na oy. Pero may lagi yung gamro. Dila hinuon taganahan mong inabuhi aning kalakiha. Uy! Insa maron? Oh, kaniyot lang! No! Ay, mamatang digna eh. Uy, may saliraw ng mata. Wala na. Say, ato, day? Kining, sir, good morning. Naami promo rin, sir. Barato ra, toothpaste, shampoo, lotion. Tanan, sir, nga para pagwapo, pagwapa. Paliti si ma'am pud, sir, ani? Di na kinahanglan, day? Uy, kinahanglan ko ayo na, sir, uy. Dili di ka gusto nga magwapa si ma'am. Useless na, day. Unsa useless? Ay. Nganong mo ingon ka mang useless ha? Unsa di na gini madag pagwapang akong naong ha? Mo ba na buot mo ipasabot? Watak ka, mga gawi? Sige, sir, ma'am. Arisa ako, Ayaw paglakaw. ha? Uyo diha. Uy, Day. Ang sabay problema ni mo, ha? Ko'y problema. Ikaw ang dunay problema. Anong kurtahon? Nganong mo ingon makang useless lang nga magpagwapa ko? Unsay pagtuon mo na akong naong ha? Di na gini madag make-up ha? Di na mo akong bot ipasabot. Unsa di ay? Ningon ko nga useless, kay useless lang yun diapon tinuod. Nga nung mag-make up pa man ka para magwapa, nga gwapa naman ka daan. Magasto-gasto lang yun ka. Mao ba dong? Day, o gwati pa kang naong, no? Ako na rin palit og para pagwapa ni mo, bisag mahal pa. Pero, gwapa naman ka daan. Mampalit pa man ko. Mao ba dong? Sorry dong ha. Abi na kog lain imong pagtan-aw nako ba. Abi na kog bati na gid kaayo ko para nimo. Moong niingon ka nga useless lang para nako ang pagwapa kay dili na mo talab tungod sa kabati sa kong naong. Di mo rin na day, oy. Kagwapa ni mo, ha? Batasan na gini mo. Unsa na kay gisulti? Wa day. ma'am. Aw na pa di ka diha? Oh, ingon man ka, ma'am. Ayaw paglakaw. Diya ka lang. Di wa ko malakaw. Sige makalakaw na ka. Ha? Makalakaw na ka. Dili mo palit? Kay niingon ako mamalit mi.
Oh, man ko kuno mo palagta. Abi na kog mapalit ka. Saba diha oy, palit go town. Aron ako eh. Di man dahil mo mamalit. Giulu-uluhan ka lang si imong bana. Oh. Dili na madag make up imong naong, oy. Giulu-uluhan ka lang si imong bana. Dili na madag make up imong naong, oy. Unsa kuno? Unsa kuno? Ha? Kung ano kani, ay dahil na, suko, to kuha kang palit, suko Hanggaw to. tumbay hana da. Hoy, balik dire. Kilawon ta kang sukang animala ka. Ay, na, dayo ay nalang nagtikwas. Hoy, basig drama lang ko ninyong duha, ha? Ha? Unsa man uyab to nimo? Nga, nayatis na. Banteg nagsinyasay lang mo, ha? Basta mo balik to. Klaro na kayo hulyan. Klaro nga unsa. Klaro nga uyab to nimo. Bungo sa itip ka, kidot ko ni mo. Pre, wala ko kasabutan ng kumari ni mo, pre. Ambot. Murag, abnormal naman kayo na iyang selos nga rin ako, eh. Ah, pre. Balantay lang yun yung kuan kaya akong nabaluan ra ba nga kanang babae nga yung anang mga lihok. Doon na gitalago. Oh. Sa'y buti mo para sa bot, pre. Binaliktad na siya, pe. Sabi mo, pre, napakita na siya, kulunuhay nga, siluso kayo. Bida. Tungkol lang na sa mahal kayo siya ni mo. Ha? Mauna diha yung una-una nga mahal kayo siya ni mo. Pero ang tinuod, siya doon na may problema, pre. Musingan? Mo ni tabo sa kong amigo, pre. Grabe kayo kasi lisusa kayong asawa ko niya. Pero ang tinuod ay, siya rin gibilunuang, ha? Wa siya kay bao nga naghinahinay na siya tawag patay kay giluan siya siyang asawa taon. Gihinahinayan siya patay. Og dili siya mapasingilan kasi may nagpatay siyang bana. Hinahinay mo patay. Pagkamatay siyang bana, awa na, libre na siya. Hmm? Asa ni digna, eh. Milakaw sa wak magsulti og asa siya paingon. Matay. Di ba ka ni tinuwo ng isulti pare Julius ng kuha? Milakaw siya niya. Lo, masinina. Tanaw ko sa paredor. Masig milakaw siya kay galiasan ko. Tanaw na ko yung masinina bisa mong paredor. Matay. Oh. Be, ano? Oh. Na, adi ay. Abi na kong gipangdani ang iyang masinina. Kuyaguan lang ko. Oh. Pero, oh. Masa ni? Brown envelope. Sa suda ni? Uy, mga resibo man ni? St. Alfonso Funeral Homes. Ha? Yun na. Ako man ibangan. Kasi pasabutan ni? Iyak kong ipa-insurdaan. Kining usa ka papel, sama ni? Para burial? Ako kaya pong pangan? Murag din na mayo na. Murag gusto lang yung patyon ko sa kasawa ni kalakiha na. Ay, digna. Ikaw ba? Tingaman ko? Nga naman. Naunsa ka? May dautan ka plano na ako, no? Unsa? Dili ka walang puson sa imong mga dautang plano na ako, digna. Uy, nayabag ka nga na Ikaw ba yun? Ha? Ikaw may nabuhang? Oh. Ha? Napakita ko nung ikaw sa imong dakong gugma din ako, pinagi sa imong mga makabuang mga silos. Pero ang tinood, gusto ko nimong patyon, aron malibre ka na. Ha? O dili ikaw wapasanginlan kay sobra kakaayo ka silosa tungod kay sa imong dakong gugma din ako kunuhay. Imo pa kung gipa-insured, aron ug mamatay ko, may dako kang makuha sa insurance. Ha? Hasta burial? Uy, paraw! Giba-insured ta ka tungod na imong trabaho. Usa ka taxi driver, di ba? Front kay mus disgrasya o delikado ng inyong trabaho. Siba kong mabangga mo. O di ba ikay mabanggaan? Unsaon naman lang? Unya sakyan kang mga tulisan or hold upper ba? Kuhaon imong kwarta, unya patyon ka. Unsaon naman lang? Ako na pasangilan ni mo, ana. Wa ka na mayabag. Ay naluto ni mo, Digna. Mas may paglayas ka. Unsa? Layas! Ah.
Akong gipalaya sa akong asawa kay naniguro lang ko daan ba nga basi tinuod ang gisulti sa akong kupare. Duda man ko daan. Kay makaduda man ko na iyahabo mga lihok. Iya kong gipa-insure. Kami dautan na siyang plano mao nga para masiguro ako sang gipalayas. Mao ni akong problema ron kay nakalitan lang ko ba? Sakto ba ko sa akong pagpalaya sa akong asawa? Palihog na bagi ko ninyo. Unsa man ko kamong pasultihon. Julian. Bambina, gulyat may adlaw. Kuya Gili, good morning mo diha. Good morning. Okay, ang sender na to karag adlaw, gulyat. Ang sender na Ato to, si Julian, Ate Pres. Julian. Oo, Julian, si Bambina, nagdaaning Julian, Ate Pres. Niya, problema lagi tao niya, nga nahibong siya, gipa-insure siya sa asawa. No? Nya, ingon ra ba to yung barkada, kung inaana, pre, kuyaw na kaya na, pre, kaya naginiptano yung mga asawa ni mo. Kunay, kuyaw. Bitaw, Oo, sa magkapaduda, no? Oo. Nasa inaana, Ate Pres, no? Kanang, Kargado anak sa gawas, ito mga kuan. ilang ba na ipa-insure og dagko Oo. kayo ba mga tag 3 million, 4 Oo. million. Para- Doon na dahil sila plano nga ilang ihangon lang Ilang Bana. Mauna, Bab- makapaduda. oh my god. Oo, say mabasa na to diha bam. Ako dun pipitablian na yabo hinonda. Kuya ni Pipito og si Dudong GR Pipito. Good morning nimo diha. Sa tanan mo mga tao diha sa Toledo. Bam unsay ato ang mabasa diha bam? Asa dili pag ingnan sa siyang kumpare nga basi ka nang ingon ana hinuon murag ka nang ang nagbisyo ang iyang asawa. Unsay tawag ana sa English murag defensive kanang murag nanalipodaan. Ang iyang asawa? Oh, Mao ba? oh kana mo ni sulti siyang kumpare og palanglitan og tinuod siya nga nagbuhat sa ingon ang istorya na po na sa katiguangan lahi na pod. Ingon na po ka nang kay nagsili mo lang gihangan. Mao yun, mao. Oh, kani wa po may nahitabo pananglitan bala ko mo nga ang gingon niya dire iyahang gipalayas sakto ba nga Ang kisay gipalayas. ang kaning iyang asawa, iyang palayason or Sa palaya. bana. Oo. Yan naman. Ang ako'y kaingon niya nga, panidaan lang una. Kay og ingon ana gipa-insure siya. Basta tinuod para siyang time sa Tinuod gulyat. Gipa-insure siya ang iyang bana. Nga akong pangutana, ang insurance dito nakabutang, tingali ilang duhangangan. Mao yun. Dili, panalitan. Ang beneficiary atong insurance siya gyud asawa. Mao na kun siya ay nagpa-insured, no? Nya, kung palitan no sa mahitabo atong iyang gipa-insured, siya makakwarta. Ato niya ang kwarta. Tinuod na. Di ba? Oh. Wawart. Oo niya, ang ako ra ba sa ako ra ba pagdalas maigo no? Ang ako ra ba mahibaw-an nga pananglitan simba ko ang bana og mamatay so insured man siya so ang bana ang asawa na kukubra. Oh. Ang may tabo ko na anak kung doon na siya ay kulukadidang, dili lang yun siya magpakasal, aron dili maputol ang pensyon. Kaya magpakasal sa kaduhang laki, mausap lang may apelyido. Dili ito pa. Insurance man na. Lagi pa, bali insura, Di ba kausara paghatag Kausara, ng insurance? pensyon man dito, no? Kausara Pensyon man. man din, no? Ang Oo. insurance. So siya mo, Ang insurance ikamatay hatag din na. Hatag na yun. as a whole, siya gimong kubra. Oo. Ah. Siya kubra. Tinuod na. Oh, Insured. pero sa ako nang giingon, Ang kanang imo, kanang Pensyon. Pensyon Oh. sa Mas mayo pa o SS. magdata kag lungon kay di man na niya makuan. Kay kanang lungon ini gaanan mo ba? Ini ka impas ang sang pas ano. Pero nga nawa man siya mangutana nga Ha? man dai imo lang kung di pa insured. Anak na na. Ang uban ibutaw sa bay. Usa atong higdaan. Nabutangag mo. Ninutang iyo. Labro. Ikaw ati pres ganahan ka ng higda. Ayo. Sorry, dili ko. huwag Kamu ka ba? lang, ikaw lang. Mahadog magani ko Tangan tanaw ng mo lungon. yun niya ablihan niya Mahadog mo magani ko. katre. Mahadog magani ko tanaw ng mga lungon. doon na, Amis ni Gili ati pres katong drama mi gabi na komander bang higda mis lungon. Na kamo? doon na, Wa mo butangig kanang kandila. Ibutangan lagi may kandila na ning Jun Bakalso. Adi siya may kasugo ato. Siya kasugo. Di mo maglungon, nag-order pa maglungon. Katong gabi na komander, naamtoy drama nga Oo, nailungon. Gabi na komander. Dili katong Commander Cobra. Commander Cobra. Unya kanang Matay na ang sa lungon Ang- gyud to tinuod. Pero pag ay sina
Sino yung Tony man, ya ako may gingnam ko ni higda to suga. higda ko may gitong-tong dito sa kuan. Pag abri ni Tino sa kanang tapos lungon. Sige na kong kidat-kidata dito ni sa. Abaw, ni sana ni sana. Pag ending, kihaton niya ang lungon dito sa kwartong John Bagalso. Dampa ka nang magdrama-drama mo atong nailungon, magdadamo? Ano na sa amo naman? Ato raw, lagi Oh, kay mamig lungon, magdamo. mga bag me. Kulira di ah. Kadtong ingon ni Ate Nindot Priscilla. tigdaan ang lungon natin pres kay Daba mo. na eh. Kadtong ingon ni Ate Priscilla Gulyat nga pang tanong niya iyang bana kung unsa na- Nganong imo kong gipa-insured, Oh, unsay motibo, ngano man nga, usa may wa na ba Di kaya aron kung mamatay lagi siya or masakit siya, naa dayoy mahikap. May pong sa asawa, may katarungan. Apan mao ni insultis kumpare, kasagara ingon na ana, narabay nagpaluyo. Way siguro gisusog na to siyang kumpare. Way siguro tininuod na iyang asawa ti pres. Uy, nga gipa-insult. Ano yung paambit ni ini ha? Gege paambit babek kay murag kuan be. Sirak 25, versikulo 23, ang usa ka daotang asawa maghimo sa iyang bana nga magulanon ug subo ug maghatag og kasakit siyang kasing-kasing. Maigingon dire, no? Unya, gipadayon dire, So, ang buti pa sa butaan ang... Unsa may padayon bam? Katubang ingon nga ang usa ka daotang asawa maghimo sa iyang bana nga magulanon og subo og maghatag og kasakit sa iyang kasing-kasing. Ang bana ni dili naman makatarong og katuhog, magsige na maguna-una. Pausad. Tinood na. Magsige guna-una niya. Ang akong pasabot diri nga pwede man imong sutaon kung unsa iyang motibo ngano siya nga nagpa-insured. Ug tinuod ba nga alang sa iyang umaabot, simba ko masakit ikaw, simba ko wag mo tuliwan ikaw, maabag iyahang motibo nga nagpa-insured siya. Kay pananglitan og maumang gani kanang na ang kamo mga naminaw karon unsa man makaayo ba na iya para niya kay mo may pasabot nga kanang naa si magamit simba kong mamatay na ay makobra. Apan ang uban Ate Pres murag ingon mo kanang kanabit mga kakarang katigwangan kanang ingon ana mo ingon man kung murag nanungo unsay may kasumpay. Magdalas ka na. Mao bitaw na pero murag na dungo kanang kuan kanang ipa-insure kanang palitag lungon daan. Ay uban na natin pres dili no. Pero katong magtiayon sa karkarati pres nga ilang higdaanan lungon. Ang ilang aparador lungon. Nindot kito ilang bahay oy gi kwanto ni si kaso. Nga, lungon sa porma ilang bay. Dili minteryo. Bitaw din do tayo, murag ambot lang no, pero kana iya asawa murag tindarong yun na iya siguro ati presoy nga gipa-insure niya yung bana para simbako og kuan dunay makuha. Tempa ka ng insurance ngayang kuan, gipahimo, ana. Doon na nga kung panlaytan masakit, makakuha, o kwarta. Na may death insurance inana ati pres ba? Lagi, pero... kanang hospitalization kanang Naba? inana una ama na. Ah. Kung palitan masakit ka nya imo insurance kanang nakuha sa ospital mao na pareha ko na ning kuan nilang Lagi. ani attorney na to nga para Sa ospital health kuan. man na. Health. Health man na. Oo. Kanang PI Kung insurance, masakit, iguapo doon lang ay ba? masakit. Examine. PI insurance mo na yung Unsa na? Dap na siya. Unsa na PI? PI good. Pero Paniwas, abi ni mo, paniwas pa, Gulyat, katong, doon na, atong manager sa una, ningon gito siya nga, ako manang prestige ko magkuana na kay once ko no Panungo lagi. naihuman mahuman na ang kuana dugay-dugayon ka o mo kuana ka mo file na ka kay muna doon ay nahitabo doon ay kuana dugay-dugayon ko no. Dugayog release? Oh. Mga bitaw na mga siya kwaon Aba, ha? na ng uban lungon. Na, Kuha ang na uban na lang natin, lungon, pres, kuha hindi na. ka impas, kuhaon ng kwarta. Kaya ang uban, og maimpas na kanang mga insurance kami na lungon-lungon. Ining adto dito, siya, uy, di man sakto ang lungon, aning kuha na, iyang gikuha. Science pa. Oh, science ba? Kanang ato ling ilisag lungon, ilisan na ni siya lungon, pero dugang mo. Kaya di man siya sakto sa lungon nga iyang gikuha. Oh, inana man. Ibutan day dito sa insurance Dili ug ka na. tagpilaon. Nade butang nga Gilak ko, no? small, medium, Oh, large. small, medium, large. Mayroon siya. Uy, di man ni sakto ang iyang gikuha ng insurance. Kuha na ka- Kari, kani. Kay, ha? Kuha na long niya kanang
small niya kana medium niya long ana na kay dili man tag-as bubu kan nang bubu. Tinuod na ti Prisoy, mao na uban nga Tagaan ni kag tan-anong gitasol matay taas, tagaan ni kag medium. Pero Oh. kining sa iyang asawa nga gipa kuan nga Gipa-insert siya. insurance dili ni sa lungon. death insurance yan ti Pris. Death na. Oh. Oh. Bilar. Ana bilar tanan ana niya. Kanang gingon, Kanang gaston ang sobra iya ha. Mao na. kanang gingon imong gulyat nga ingon, uy, ilisin ning lungon kay dili pa. Oh, ba na. Pwede na sa ingon nga, check-in diri kay tag 200 rong gabi. Dig-check-in ko nung, ingon ko nung nga, ma'am, kanang fully book naman ang tag 200. Ala na mo tag 1,000, mao'y bakante. Nakasuway ka? Murmura ka, ha? Kuha mo na siya. Wala, istoryahan ko. Suway ka na. Istoryahan. Aktor mo na do sila. Istoryahan ko. Para puno mo nagbayad gam. Namo ko promo nga 200 1 hour. Ato ka. Din ang uban na din so tiyan ka gam no. Ah. Taas ra putlon naman nila tiil. Putlong tiil daw ang uban. O ni tungtong lang Sa diin ba ka ng lungon? O kapat di ka na patay Putlong tiil. Putlon talaga nila taas Ay, magka. grabe Sobra man. Yung babayad pa ka usap. Putlon lang ka tiil. Patong lang. Ang uban gam si palusot lang yun kuno gam so nya manicurean lang ang tiil para nindo tadaon ba. Pwede sa no. Oh, pwede na. Midyasan, ana ba? May putlon lang. Gulyat. Ah! Wala ba ko nog size inches? Ah, ano man? Oy, pagkahuman, diyan namatay na. Ah. Wala naman mausa ka inches. Salamat mo ka dahil matigtanong man lang. Kung ako ang puzzle, Tihon.